Wow. Uy mga choy, mga unta mga choy natay kuan diri dabong. Lami kini mga choy dabong niya natay buwad. Usa ginganin haul-haul. Nya natay kuan mo choy oh. Nilapuhan nga kining okra. Yan kini ato ni usahay diri. Napatay kapayas ha mga choy. So, mga unta mga choy. Oh, lami kay mga choy natay paas manok mga choy. Oh. Paas sa manok. Kay ang mga Bisaya rin na kay bawaan ni kay ngano. Og way sud ano mo anam ni oh naipaas manok di imuha na kanang imong manghod basungugo nimo oh. Ngaon ta mo choy. Kutang ta dire. Nindot kay effect na to kinuwa ang init. Hal-hal ni nga bod. Nabdo suka dire mo choy. Wala may mais, surot na mo mais. Saw-saw suka. Buyag. Kagub-gub kayo. Mahal pa ang kuan ni mga choy. Dabong kaya. Naman sorry dire. Dili pa ting dabong karong kuan na. Ang ting dabong kay kuan. July. Ang ting uwan. Buyag-buyag. Kuan na ni sa luyot ra sa gul ni. Kamunggay. Wala tag tiger ni. Pares oh. Cute kayo. Tamis kayo.
Kinamot. Choy, kinamot ah. Na akong mga batos ah. Grabe na.